Gipaagi sa Facebook post sa usa ka partisipante sa painting competition sa General Santos City Summer Youth Festival 2024 ang pagkwestiyon sa nahitabong deduction sa iyahang cash prize. Nagpaklaro usab siya nga dili kini usa ka hate post apan tawag alang sa aksyon ug klarifikasyon. Dili na matud pa kini iyahang unang higayon nga misalmot sa maong aktibidad apan karon lang matud pa siya kasulay nga nausab ang premyo base sa mechanics. Dugang pa niya nga base sa post sa guideline sa YADO nga ang 30,000 pesos ang maangkon sa champion, 25,000 pesos sa second runner-up ug 20,000 pesos sa third runner-up. Nasayod sab sila nga dunay tax deduction apan pagtuo nila nga anaa lang sa 10%. Iya kining gikasubo tungod ang 20,000 pesos nga premyo niini nahimo na lang 12,000 pesos. Midangup matud pa sila sa Youth and Development Office aron mangutana apan wala matud pa sila gihatagan og katin-awan sa nahitabo. Inay giignan lang nga basig na usab ang guidelines ug mechanics. Daghan matud pa ang gibawas sa gikaingong premyo apan dili klaro kung unsa ang mga gipangbawas niini. Kaduhang higayon usab giadtuan sa news team ang Youth Affairs and Development Office kunyado Jansan aron kuhaon ilahang bahin ug pagpaklaro apan hangtod karon wala pa sila'y eksplanasyon. Gani nagpagawa sinuon og official statement ang Yado Jansan kalabot sa painting competition. Tumong sa ilahang statement aron matubag ang isyu nga nagkatag sa Facebook kalabot sa discrepancy sa premyo sa gikaingong kompetisyon. Base matud pa sa PPA's figure, ang nahimong premyo nga gi-award sa mga partisipante nahimong 30,000 pesos, 20,000 pesos, 15,000 pesos ug 5,000 pesos alang sa consolation prize. Gina-acknowledge matud pa nila nga kini usa ka honest mistake ug magsilbi nila kining lihok aron malikaya na sa umaabot pa nga mga aktibidad. In the heart of changing lives, kini sila Izela Baho, Brigada News.